Heso Kristo nagasulti sa Lukas 4.4 Nahasulat na, Dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Diyos. Kay ipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig, hinunua kagutmanan manan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong. Magkugi ka sa panahon og sa dili panahon magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bugos nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios. Usa ka programa nga pinasiudahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore. Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas dos ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Musuan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan ang pulong sa dalaygon ang JOS o ga uh, maga uh, sugod ng ato nga tulumanon ang pulong sa Dios o kini usa ka uh, programa nga ato gyud nga gigahin para sa paghisgot sa mga importante nga butang nga ginahatag sa ato nga Ginoo pinaagi sa iya nga uh, pulong o usa ka uh, importante nga uh, tulumanon kini aron ato nga mahibaw-an kung unsa ang mga ginahatag sa Ginoo sa ato ng mga paggiya, mga pagtudlo pinaagi sa iyang pag sa iyang pulong. Mao kini ang importante nga ato nga masabtan ni ini nga ato nga programa ug una ato nga ginatugkad unsa man katinood tinuod kining iyang pulong. Unsa man nato kini ka masaligan nga usa ka sinulat niya ato bagid ka ni nga magunitan nga atong mahatagan o dako nga pagtagad nga moingunta nga mauni ang pulong sa Dios walay lain o kini nga iyang gihatag usa ka tinuod usa ka set sa pulong niya nga gikan gayud sa iyang nga, mga ba, ba sa iyang nga gininhawa sa ato na nga ginaisgutan busa importante nga ato ni masabtan o nagapasalamat kita sa ato nga Dios ang atong Ginoo nga labaw nga makagagahom nga nagahatag kanato ni ini nga kahigayunan nga kita magkahimo ni ini nga tulumanon o usa kini grasya sa Ginoo o sa kamaayo niya nga gasa kanato nga kita makakaton pinaagi niini ini nga programa sa iyang nga pulong o ato nga pagapasalamatan ang ato nga Dios amahan Dios anak o Dios Espiritu Santo ni nga, tanan. Sa dili pa kita mupadayon ato nga basahon kining atong teksto karon nga hapon and gikuha kini sa uh, gitawag nato og Great Commission diha sa Matthew 28 verses 18 to 20. Ug ako ning pagabasahon aron ato ning madunggan pag-usab dinhi nato masabtan gyud kung ano nga gipreserbar pod gyud sa Ginoo ang iya pulong dag kanang matag unang semana no ug ato pagahisgutan unya ug si Ginoo Kristo, Matthew 28:18 to 20 and Jesus came and spake unto them saying all power is given unto me in heaven and in earth Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you, and lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Atong pagabasahon sa ato nga sinibuano sa bugna nga Biblia oing mga polong sa na o yng, sigino, og midol si Jesus o nagsulti kanila nga nagingon, ang tibuok nga gahum. gitugyan kanako sa langit og sa yuta, busa panlakaw ka mo o panudluan ninyo ang tanang mga nasod nga magabautismo kanila sa ngalan sa amahan ug sa anak og sa Espiritu Santo. Magatudlo kanila nga managbantay sila sa tanang mga butang nga gisugo ko kaninyo og ania karon ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen ang Ginoo mga panalangin gud sa iya nga balaan nga pulong ato kining dako nga pribilehiyo nga gitagaan kita ni ining komisyon the great commission iya nga sugo para sa ato nga mga anak niya mga kaanak niya nga iya gitagaan sa grasya sa pagtuo nga makailak ang Ginoong Kristo o sa dili pa ta mo padayon ato sa nga pagtagaan o higayon ang ato nga pagampo atong pagpangamuyo, manghangyo kita sa Ginoo sa pagpanalangin niya ni ini nga ato nga programa karon. Magaampo kita. Amahan mo nga langit non, tinuod Dios, ikaw nga labing gamhanan, ikaw ang nagahimo sa tanan, ikaw ang nagaplano sa tanan, ikaw ang nagasustinar sa tanan, og imo kini nga atiman o imo nga gitagaan sa tanan imong pagpalanga bisan pa kami nga mga katauhan nimo imo nga gitagaan sa daghan nga mga probisyon og nagahatag ikaw kanamo sa protection o sab sa among mga kinabuhi o ikaw naga preserve kanamo ikaw gayud ana sa among kiliran nagauban kanunay kanamo nagapatigayon sa tanan nga mga buluhaton ikaw dios nga labing mahigugmaon Manggiloyon o ginoo, nagapasalamat kami nini nga kahigayunan nga imo nga gihatag kanamo nga diin kami makatuon gyud sa imong nga pulong. Makaila kung kinsa ikaw og amo nga matugkad unsa gyud katinuod ang imo nga mga saad o ang imo mga panumpa o unsa, ang unsang imo nga gipasalig kanamo aron amo kining matindugan og dili kami mag uh, kahadlok unsang may tabo kanamo, ugma tungod kay kami ang diha sa imo nga kiliran ikaw nagauban kanunay kanamo. Salamat ni ining kagayunan o kami nagapangayog pasaylo sa among makasalanan o nagahangyong nga ikaw magapanalangin kanamo ni ining nga uh, uras karon sa pag, pag uh, hinumdom o pagtuon sa imo nga mga pulong. O kinintanan tanan mong giampo, gipasalamatan, pinaagi lamang sa imong bugtong anak, nga si Isu Kristo. Amen. O ako nga pasalamatan pag usab kining ato nga mga officials din sa CMU, Central Mindanao University sa paghatag o kay gayunan, nga kita makapadayon ni ato nga programa. Talagang sa ra kini nga pribilehiyo dili kini uh, usa ka uh, nga ginatuyo nato sa pagplano. In fact, kung ako nga mahinumduman kani adtong estudyante pa ko dinhi sa CMU wala ni ingani nga klase sa programa pasalamat kita nga kini gihatag sa Ginoo nga uh, uras aron kita maka sa unsa ang pinaka the best yun nga dapat nato nga mahibawan o matunan isip mga katauhan labi na sa mga nagatuog nagailan na kang Ginoong Hesukristo o karon ato nga tagaan sa pagtagad usab ang paghinumdom nato sa atong mga kaubanan ako nagapasalamat gyud sa ato nga mga estudyante sa CMU labi na katong na miyembro sa Christian Student Fellowship CSF mao ni ang organisasyon o mga kaestudyantehan nga nagatigom o karon kay covid man wala sila physical nga nagtigom apan ni adtong tuesday na asilay gitawag og love and courtship seminar o nagapasalamat ako nga gitagaan ako nila o kahigayunan nga makig uh, mag, uh, kanila pakigbahin sa pulong sa Ginoo o importante gayud kaayo ka nga among isugutan about kato sa paglikay o pagpalayo gikan sa mga sala Lali, labi na nga mao kana ang nag karon sa atong mga kabatan-unan kining youthful lusts kining mga desire sa ato nga sa mga kailibgon sa nga lawas nun nga maoy nagkaingon nga nga daghan na karon ang mga na hitabuan nga mga batan-on bisan pagani na ay balita kagahapon lang nakita nako sa internet sa inquirer nga daghan na ang mga kaso sa mga nabuntis na mabdos nga mga bata gikan pa gani 10 anyos imagine mauna karon ang sitwasyon sa ato nga kalibutan o mauna nga isip mga kristuhanon dapat natong itong unsa ang atong pagabuhaton nga mahilikay kita ni nga mga tintasyon o mga kasalanan. Huwag nagpasalamat ako sa ilang advisors, si Dr. Einstein Opiso, sila ni Ma'am Nelly Lastimosa, sila ni Ma'am Pat Solidum, o mga preachers, mga pastors nga nag kanila, sila ni Pastor Mark solidom uh, Solidum, sila ni Pastor Levi Lomilang, o kaniad to, nakikbahin usap ako, isip usap ka advisor ni ining uh, uh, organisasyon din sa CMU, sa dinhi pa ako nagtrabaho. So mauna nga nagapasalamat kid kita nga kini nga mga kabataan una nagpakabana pa bahin sa nga pulong importante kini nga ilang nga mahinumduman. Ug usab ako nga pag uh, hinumduman ang atong mga kaubanan dito sa Hingoog o madunggan maganit ninyo diha sa Hingoog City kay ang maghatag sa testimony karon usa ka uh, kanhi estudyante sa CMU pero taga Hingoog o ako ni siyang ihatag karong taon-taon og ako nga pagpasalamatan usab sila ni Pastor Laranyo, Pastor Atinen, Pastor Sugipit, sila ni Pastor Antigua, at mga silang mga kaubanan nato diha sila Brother Jonas Baa o ang iyang mga kaubanan sa ato nga mga kaigsuonan diha sa Hingoog. O kini sila nakigbahin kanato sa ato nga mga buluhaton og nagpatigayon uh, sa uban ato nga mga ministries diha sa hingoog magapasalamat kita sa Dios nga bisan tuod uh, dili daghan dinagko nga ato nga programa apan naay mga kasimbahanan na nakiduyog kana to sa pagdala sa pulong niya ngadto sa mga katawhan og uh, kita nagapadayon sa ato mga buluhaton isip mga kanakan niya aron ato mapahibalo ang kamatuuran sa iya nga pulong Last week ato nga nahibaw ang daghan nga mga promisiya, mga saad, mga katudloanan nga nagpaila gayud nga ang Ginoo nagapreservar sa iyang pulong. Dili na, na ikalalis. Kung nagatuo ta nga ang pulong sa Ginoo inspired gininhawa niya tungod sa ato nga pag-ila sa 2 Timothy chapter 3:16 to 17, kita usab mag uh, tuog yun kay dili lang usak ka verse kun dili verses no kadaghan kay nga mga verses mga a uh, bersikulo nga atong nakutlo gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament nga nagapailanga ang Ginoo nagapreservar sa yang pulong hangtod sa kangturan walay katapusan dito yang gi-establish sa langit dili kini pagaputlon dili kini mahiktan dili kini mapugan magapadayon kini sa tanan nga kaliwatan ug daghan pa nga mga description nga nagapailang nga ato nga Ginoo nagahatag o nga hatag, og pagpreservar yun sa yang pulong o usagani sa ato nga mahatag nga proiba mao kini nga atong teksto karon nga nagaingon ang pulong sa Ginoo you know, sa verse 20 teaching them to observe all things whatsoever i have commanded you unsa man ato pagtudlo sa iyang mga gisugo kung wala niya ipreservar ang iyang pulong unsa man ato pagkahibalo nga maode na iyang ipatudlo unsa man ato pagkahibalo nga maode na nga pulong ang ato nga ihatag ngadto sa uban kung wala niya ipreservar ba, busa kining iyang pagsugo ani nagapaila siya nagapreservar aron atong matudlo ang tanan nga mga butang nga iya nga gihatag kanato aron mahatag ngadto sa mga tanan nga mga magtutuo mao na miingon siya teaching them to observe all things. So, all things is all. Tanan, tanan. Tanang mga butang. mo na tungod kay tanan, yung mga butang ang iyang ipatudlo, iya po na nga O kini importante nga atong matunan, aron ato kining mahatag ngadto sa tanang mga kaliwatan umingon ang Ginoo dili siya magabulag dili siya magpalayo dili siya maghatag uh, hatag og panahon nga mawala siya sa atong akiliran ingon siya lo i am with you always even unto the end of the world so mao ang ato gyud nga dako nga pagsalig no dako nga kalipay nga ang Dios mismo nagasaad nga iyang nga pag uh, i ang iyang pulong aron kini matudlo sa several sa several ka mga generasyon generasyon ngadto sa usa ka generasyon ngadto sa lain nga generasyon ngadto sa tanang ng mga kaliwatan mga apo sa mga apo sa mga apo sa mga apo mao ang iya nga gusto busa karon nga hapon ato nga tagano pagtagad kini usa ka testimonya sa usan ato, so usa nato ka igsuon o kini ka uh, estudyante din hikaron karon sa Far Eastern Bible College nga nagakuha sa iya nga bachelor's in religious education kini si uh, sister Krisa Sagado o ka estudyante kani adto diha sa CMU ang uh, iya nga kuha bachelor of psychology pero ini nga the best nga psychology o ang best gyud nga pag timbang-timbang uh, uh, o pagdeterminar sa panghunahuna sa tao mao gyud ang pulong sa Ginoo o kini siya taga hingoog mao nga ako ay great ka ganina ang atong mga dito sa inyo. Akong ihatag ka ninyo kining iyang testimonya. Mayong adlaw sa tanan, ako si Krisa Jane G. usa ka estudyante diri sa Far Eastern Bible College. Salamat ko sa si Ginoo nga gitagaan ko niya higayon nga maka-share sa ako nga kaluwasan diha kang Ginoong Kristo So, nagdako ko sa usa ka pamilya nga nagasimba sa dako nga simbahan, kung diin nagatuo nga dili lamang ang pagtuo ya di sa Ginoo makaluwas, kung dili ang pagbuhat po doon mga maayo nga butang. Salamat ko nga do kami gid tanan nagdako ani ng pagtuo, pero pinaagi sa grasya og sa Ginoo, di, luwas niya ang among kinabugwan uban sa iyang pamilya. O, Tungod po sa ilahan, nakadungod po akong mama sa maayong mga balita. Kung gigamit po sa ginoo, akong mama, nga makadungod po ko sa maayong mga balita. So, una na ako nga nadunggan giyod ang gospel sa ginoong Yeso Cristo patong high school pa ko. Pero na-realize na ako nga, wala pag ito na ako fully nga na-understand. So, pagka-college na ako, dira sa CMU, sa Muswan. Samtang nga, nagatuon pagid ko sa pulong sa ginoo. nagpaminaw ko sa mga minsahe sa simbahan. ug even sa CSF, dira sa Muswan, sufficient Student Fellowship. Igamit ko din sa ginoo sa pag aron mailapan pa ako siya o mahibawaan pagid na ako ang full nga doktrina sa Gimo o base sa iyahang pulong. Kung sa pag-graduate na ako sa college, na-realize na ako nga, dili ko confident o wala, wala pa ko'y assurance sa ako ang kaluwasan. So, sa panahon nga, nangita ko trabaho, nidala ko sa ginoo sa Cebu, o gigamit niyang ang usa ka simbahan na madugan na ako usab ang maayong mabalita kung katunga panahon gi-emphasize gyud ang punishment O gi-mention gyud ang imperno sa kalayo o nag-challenge po ang pastor na as a Christ, Christuhanon, as a Christian, dapat mag-sangyaw sa maayong mabalita sa uban. So, abin ako nga, maulang ni ang kulang sa kuwa. So, after nga, katunga Sunday, pag-uling na ako sa balay sa kong kuya, um, nag-share din ko sa usa ka Auntie about sa gospel. So, after nga ako pag-share, hapon to siya, na-realize na ako nga na ako'y kahadlok. Suddenly, nahadlok ko nga what if mamatay ko karon What if sa impyerno day ko mapadulong? So, katunga, adlaw, naa ah, ang dili na ko masabtan nga kahadlok o tanan nag flashback ang mga mensahe nga akong nadunggan about sa kaluwasan nga walay lain nga makaluwas dili ang akong maayo nga buhat dili tuhod kay akong mama na himo ng kristohanon pero akong mga igsuon himo ng Kristuhanon kundi dili akong tuuhan personally gyud si Ginoong Hesus Kristo nga siya nagkinabuhi nga maayo, siya namatay ug siya nabanhaw after three days. Ug kini tanan yang gibuhat para lang maluwas ko. So pasalamat ko atong adlaw nga nasabtan ako tanan ug gi bid ko sa Ginoo nga mag mangayo og pasayo sa ako mga sala ug dili ko maka bayad sa ako mga sala pinaagi sa ako maayo nga ah, pagbuhat kung dili sa kamaayo ng binigin mo ang Kristo nga hindi buhat para sa ako ah, kung sa ato ang tanan. So, pasalamat ko nga do dili good perfect after nga maluwas ta na agya po ng mga struggles sa mga sala ben sa ako at na ang mga pag ah, uh, Sukom sa mga temptations pero ko nga ang ginugyod po puno rin siya kaluoy, puno na gugma, kung gi. Deliver po ko niya sa mga sala nga akong nabuhat. Huwag assurance niya na ang kaluwasan din makuha sa ato ah. Huwag salamat po ko nga do ang ako niya na past is very dark. Huwag bilig ko ang ayan na magtuon sa iyong pulong, idan mag-serve sa iya Pero I believe na tood ni sa si grasya sa ginoo, kung naasya dako nga plano kung ang plano niya is ang mga kustuhanan yun pagagamito niya na maka-serve sa iya ha makasangyaw sa ibanghelyo sa ginoo sa uban pang mga mga tao na wala pa din nakailo, nakaila kang ginoo sa Kristo so dalagun dalagun ang ginoo so before ko nga mag-end ako nga pag share sa inyo ang verse gikan sa John 3 36. He that believeth on the Son had everlasting life, and he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abided on him. So, the <coughs> legon ang nalan sa si ginoo, kinaot, magatuo uh, gita kang ginoo ni Sukristo, kawala na ilain na dalan padulong sa langit, yung dili siya lamang. Og uh, sa dili pa ta mag uh hisgot sa bahin sa ato nga proof uh, bahin sa kalig-on sa atong pagsalig diha sa King James version ako nga gisaad nga atong i-trace katong uh, mga proiba o proof usab ngano nga atong masaligan nga ang King James version gikan gayod sa teksto nga gihatag sa Ginoo didto sa mga propeta o mga apostoles. Now, sa mga propeta, sa Old Testament, dili na nato ikalalis. Kay mismo si Ginoong Iso Kristo naghahatag na sa iyang pagpasalig nga katong Biblia, katong Old Testament, I mean, tanak atong nga time niya, dili to Old Testament, but tanak sa iyang panahon, katong uh, gihatag sa Ginoo nga mao ang uh, Torah, ang nabiim, ang kitubim, tora, ang balaod, ang nabiim, mga propeta, ang kitubim, mga sinulat, mga writings, katutanan nga gitigom nga trantay ka mga libro maoto ang sa Old Testament nga pulong niya. So, dili na nato na lalisan. ngano ano, disagikan? Dito sa gitawag nga tanak nga mismo si Ginoong Iso Kristo maoy naggamit ni ini sa pagtudlo. Now, How about sa New Testament? Kay maumuni ang sulat bahin sa kinabuhi ni Ginoong Iso Kristo na maunin gihatag sa mga apostoles o mao nga ato nga masaligan ang gitawag nato o receive text. Ang teksto nga gidawat sa mga magtutuo. Gidawat nila, gikupya, gipasa, gikupya, gipasa, gidawat, gikupya, gipasa. O mauna na ang nagpadayon nga walay henerasyon, walay panahon, sa mga magtotoo nga wala sila'y pulong. Naa permanente. Eh. Bisan pag ginalutos, bisan pag ginasunog, bisan pag ginapatay ang mga tao nga mubasa ni ini ni adtong Dark Ages, Middle Ages o bisan pa after Reformation atong naga attempt sa pag-translate ni ini ngadto sa vernacular or sa common nga language, bisan pa ni ini nga panahon walay henerasyon, walay tinuod nga simbahan nga nawad sa pulong. sa ato pagi pasah, kini gipasa mo ning gitawag kini receive text tungod kay mao ni ang gidawat mao ni ang gidawat mao ni ang gi kopya o ning ginapasa ug ato nang ma-prove nga bisan pa sa panahon diha sa mga apostol sa book of acts sa mga gihimo nga pagsangyaw sa pulong sa Ginoo panahon sa mga apostoles gigamit na kana nila kay mao man ni ang gihatag sa Ginoo Oh, ba ito ang bitawag na to og autograph, no? Autograph. Sila mismo ang nagsulat gikan sa Ginoo. Human niya na ginapasa na sa mga kasimbahanan. O mauna nga bisan ang mga gitawag na to Syriac version. Syria, di ba? Atong mahinumduman nga ang Antioch Syria dito sa Antioch ang pinaka nga ng simbahan diin gitawag og mga Kristohanon ang mga magtotoo. Now dito Syriac version sa 150 AD. So kung 150 si Ginoong Iso Kristo, ma-estimate na tong nga 33, around 33 AD siya na matay, gilubong, na banhaw, o niya mi, kaya misaka dito sa langit. O gikan ni Ana, hangtod sa gitawag nato 150 kana matawag nato nga apostolic period uh, butang na kutob 100 kay buhi pa si John ni Ana nga panahon So kung 150, mga 50 pa katuig human na matay si John. Sa ato pa, naadiha ang pagpasa na apa ang mga autograph siguro gani o mga apograph nga direct pagyod niya gikupya sa autograph sa pinakapermero nga gisulat. Kung humani ana, napasa ka na dito sa mga simbahan sa Italy, Rome. I remember, nisulatan ni Apostol Pablo ang, mga, ang simbahan sa Roma og bisan pa ni Abot ni Adto sa mga Waldensians. Kini nga mga Waldensians, nagasunod kini sa usa ka tao, nginganlan og Waldo. Unya kini si Waldo mo ang nagpermiro nga nag-attempt sa pag-translate po sa maong uh, received text, mga dinawat. Sa ato pa, wala kini maputol o hangtod nga sa dihang miabot sa Byzantine period. Remember, kato atong gisgutan ni atong panahon nga naa ang Byzantine. Diin ato nga gisgutan nga ang simbahan kani adto diha dapit sa gitawag nato karon og Turkey karon nga panahon Greece diha mao na ang Byzantine Empire diin ang ilang mga sinulatan diha Greek og diha natigom gyud ang mga gikupya nga mga sinulat sa mga apostoles. O nahibawan nato diba? uh, nga atong 1453, di ba? O ka milagroso nga pag-atiman sa ginoo, di e na ang printing press dito sa Europe. O niya, uh, nato na to, nga sa history, mausap na ang pag-atake sa mga Ottoman, sa mga Turks kay dili pa man ang mga Turks mo ay nag-occupy diha nga lugar sa una mga Christians pa man so pag atake nila uh, sa maong nga lugar ang mga katawhan o ang mga skribo nga nagkopya ilang gidalang ilang mga papel ngadto sa Europa miikya sila kay gi kuha gi invade man sa mga Turks ang ilang lugar og sa pagadto nila sa Europa mao usab ang pag-arrange sa Ginoo nga gitawag og Renaissance kini nga Renaissance mao ni ang panghunahuna sa mga katawhan nga ilang ay dig ilang pag ilang pagatan-aon unsa mga originals na ang interes sa mga tao mutan-aw unsa tong mga disanigikan asa ni nga mga sinulat asa ni translate, og didto na na o okay, nakuha nila nga ang mga sinulat nga pulong sa Dios ilang nga gi-compile og mauto nga si Erasmus siya ang nakahimo ni ini og maoto nga around 1516 na asya na compile na dayon nga gitawag og sa received text na dayon sa dihang gipas gi revise kini kay nakuha ang mga majority text mga teksto nga gikuha gi sa mga uban ng mga kasimbahanan gitanaw niya oh, kini mauni mauni o oh, giusa niya o sa dihang pag-usa niya kining usa ka New Testament nga gitawag na karon og received text ang teksto nga ginadawat 1516 pag abot sa 1517 mao to ang reformation oh kay plano plaster gid sa Ginoo mo na nga makaingon tanga, dili gid sa siya I am with you always even unto the ends of the earth Walay panahon nga wala dihang jos, Dios, walay panahon nga wala dihang ang Ginoo. Naa siya nagauban ug naghatag ang pulong. Siya ang nag-arrange, siya ang naga plano sa tanan, plaster sa tanan. O mauto nga naa na dayon ang received text nga pag-abot sa 1611. Mauto ha, 1611. 2000 naman ta, 2021 naman ta ron. 1611 mauto nga tigom nila kato ug ila katong i-translate into the King James version. So, na nakadugay ang King James. 1611 hangtod karon more than 400 years na nga maon yang ginagamit sa mga tao nga nagatuog yun sa diha sa Ginoo mo na nga dili ni maputol o pag abot sa 1800s nakibalot ang naay mga so called mga rationalist mga tao nga nagsalig sa ilang panghunahuna sa ilang reason sa ilang mind mao nga may gisakyan sa kaaway, gisak, uh, gisakyan sa yawa, nga ang ilang interes gusto sila makibalo nga, naapaylain nga mga source, naapaylain nga mga ancient kunuhay, mga pa, nga mga sinulat, nga ingon nila maugyod ang pulong tungod kay karaan kayo. Nangita sila, nato karaan. Nga nung karaan, o napreservar ka ng karaan, tungod kayo wagamita. Wala kopya ha, wala ipasa, wala gani gamita sa mga henerasyon. Unya ingon sila, mo ni ang karaan. Okay, karaan man mo ilang ginagamit og mao ka ang gitawag nito, Westcott and Hort. Westcott and Hort nga text og mao kana ang gigamit karon sa Nestle Allen Critical te Text nga mao ang ginagamit sa United Bible Society nga maoy gina translate para sa tanan nga mga modern versions karon sa English. Mao nga mo ingon ta King James only dili tungod kay maorlan ni ang Bible nga gihatag sa Ginoo kun dili mao ang translation gikan sa gipreserbar nga text sa Ginoo kung naay sa inyo mag mag uh, translate kung naa kay balomo sa Hebrew o Greek o Aramaic nga i-translate ninyo kinitanan, naa dire receive text nga gitigom dia sa mga katawhan o ginagamit nila adi ato na ng pagamiton nga naman gitranslate na gikan sa original gikan sa gipreserbar mo nang muingon tag only okay So, atong ba karon atong ihatag ang mga proofs nga nga naman, nga makaingon magdita nga man King James ang atong pagagamiton. Nga nung man uban nga mga modern versions. Now, naiupat ka rason ang superiority superiority sa King James Version. Unsa man ang superiority sa King James Version? Nay upat nga atong pagahisgutan. O I hope ma human nato ni O dili man ganit nako mahuman kinitanan sa sunod nga Domingo atong pagatiwason. Ang una ani akong ihatag sa inyo kining superior text. nganong superior ang iyang text tungod kay ang teksto nga gigamit sa King James mao ang received text nga gipasa gikan pa sa generasyon kani adto hangtod sa panahon nga kini gi-translate na remember ninyo gipasa gikopya gidawat gipasa gikopya og mauni ang walay pagkaputol nga pulong niya nga gi gamit gihatag ngadto sa mga katawan mo nang moingon tag superior text ikaduha kining gitawag nato og Uh, superior nga translators ato ah, unya ang may sugutan nga ang mga translators sa King James version dili mga alangan dili mga alang alang-alang mga tao dili mga scholar o dili na mga scholar lang gifted sa Ginoo nga gipreparar gid sila nga samtang bata pa gani sila gagmay pa sila na ang sila knowledge about sa original nga mga lingguwahe like Hebrew and Greek ato ni makita niya atong bisan pag enumerate na to tanan dili na to hisgutan tanang mga ngalan nila kinsa ni sila maghatag lang ta example nga mag uh, proy ka maghatag kamatuuran nga kini mga uh, gihatagan gipreparar sa Ginoo para pagtranslate sa nga uh, King James version ang ikatulo kining ilang technique so the text the translator, the technique. Unsa man ang technique? Tungod ka ang King James Version nga gitranslate, gig, naggamit sila o gitawag nato to og verbal equivalence. Ato ni i-discuss pag-ayo sa later, pero in short, usa ni ka pag translate word for word. Sa ato pa kay kini pulong sa Dios atong i-translate unsa ang iyang gisulti. Dili nato i-interpret. Okay? Lahi ang translate o ang interpret kung interpret nimo, mo, ah, mo ni gipasabot. So kung mauni mong gipasabot, imo nang gisabot ang unsay ang gusto sa Ginoo ug imong gisulat ang unsay imong nasabtan dinhi. Dili na mao. Dapat atong i-translate ang unsay ang giingon kay aron ang moabot sa mga katawan ang iyang pulong, dili ang atong interpretasyon. Kay ang kung atong interpretasyon ang atong ipadala, na ay mga sayop nga naman, kita mga tawo nga dali ra masayop daghan ang atong mga na, dili kita perfect busa importante ka nang itawag na to word for word translation verbal equivalence ato At pa matagpulong Di translate pod matagpulong mo nang gigamit nga technique sa King James translators. Unya gawas pa na formal equivalence. Na unsa man ni formal equivalence in short ang form din he kung verb na siya, kung noun na siya, noun na siya. Adjective na siya, adjective na siya. Singular na siya, singular na siya. Plural na siya, plural na diri. Active na siya, active. Passive na siya, passive na daghan kind na of, ang form tanan gi-apply gyud nganuman dili na to dugangan dili na to kuhaan dili na to hilabtan dili na to usbon nganuman pulong ni sa Dios dili ni pulong sa tao ug mao na ang gigamit nila now ikaupat din hinga atong makit is superior ang ilang theology so the text the translators the technique and the theology ug importante ni nato may bawahan. Kaya ang theology sa mga translators, ang theology sa mga nag-translate, o ang theology sa ilang pag-translate, usa ka theology nga maugyod ang ginagamit kaniadto pa sa mga apostoles o hangtod sa mga kristuhanon nga nagtuugyod siya ang pulong. Una, aning nga proof? Trinity. Trinity sila tanan nga nagtranslate ani mga trinitarian meaning sila nagtuo na ay amahan na ay anak na is espiritu santo tulo ka persona sa usa ka Ginoo tulo ka persona sa usa ka Ginoo so daghan na ato nga i-discuss ani karon ato ah, usa nga tagaan og ah, panahon kining usa ka alawiton nga naghatag ka na to, og assurance no usa ni ka alawiton nga nag describe sa presensya sa Ginoo kanunay sa atong matag hinerasyon o bisan pa sa atong akina buhi o mao ni nag-describe ingon din nga ang uh, um, kini kanta I will never never leave thee dili gyud siya wali panahon sa, sa atong nga kinabuhi nga napalayo ang Ginoo kita ang mo palayo pero naa gyapon siya I will never never leave thee mo na sa atong teksto pod gaganina ingon si Ginoong so Kristo, lo I am with you always even unto the end Of the world. So, to you ang Two Life Bible Presbyterian Church Choir. I will never, never leave thee. I will never thee forsake. I will guard and save and keep thee for my name and mercy's sake. estou which is shrouded I will make. ato nga tagaan o oh, focus na katong upat no nagigatong isgutan ka ganina superior ang text disagikan ang teksto nga translate into King James superior ang ilang mga translators kay mga geniuses ni sila o oh, superior ang ilang technique kay faithful yun sa pulong sa Ginoo oh. wa nilay wagi usob o oh, ang ilang theology nga sibo sa unsay naa sa iya nga pulong so mo ang ato nga tan-awon karon una kini superior nga text daw kung ato nga naibaw-an ka na nganong makaingon ta superior text kay sa ato nga, nga gisugutan gi trace kini kining text nga ilang gigamit kining received text of course ang masoretic text nga mao ang old testament no uh, ila na, na nga gidawat diretso kay gikan man sa mga Hudiyo og si isu Kristo nag-identify na anak. di ba? Ato nang natunan. So ang Old Testament klaro na Masoretic text. O okay, kining Masoretic text gidawat ni Ginoong Kristo maoy ginagamit sa mga apostles o mausab ginagamit sa mga translators sa King James Version. Ang pinaka-critical ani mao kining gitawag nato og received text sa New Testament kay eh, daghan ang nagaklaim nga daghan ang nga daghag sayop nga kini wala nga kini maskaraan kini mas kasaligan pero ato na nga gihatagan og importansya nga kini nga text nga gigamit sa King James gikan ni sa una pa sa autograph autograph nga nadawat sa mga apostoles nila ni Matthew nila ni John o bisan pa ni Peter, ni Paul, ni James, ni Jude, o napasa usab dito nila ni Luke, ni Mark, o kining mga sinulat, mauni ang ginapasa-pasa sa mga kasimbahanan o na-identify. Atong, di ba, nahibawa na ito, na-identify na ni even before sa gitawag nila o Council of Carthage. Council of Carthage. Kining Council of Carthage mao ni na Osaka Council nga claim sa uban nga mao'y nag-identify sa canon. No, please. Ayon na ninyo Kay klaro kayo sa history nga 150 years or before pagani, no? Ana, 90, uh, around 100 AD na anay listahan. dili kompleto pa ang uban pero na anay listahan nga halos tanan nga mga libro sa New Testament nana o pag-abot sa 150 na identified na 150 kanus-a ng Council of Carthage ang Council of Carthage didto na sa 397 397 almost 300 years mga 300 na katoig milabay Ayha panila giconfirm? Ganong giconfirm ni sa council. Tungod kay daghan nga mga heretic, daghan nga mga bakakon, daghan nga gusto mo kurap sa pulong sa gino. nang ilang giguarjahan. Mao maning atong ginagamit sa una pa. Mao maning atong nadawat na sa una pa. Mao maning atong ginatunan sa una pa. Mao maning atong ginakupya sa una pa. Dili ni nato dugangan kay mao niyang gihatag kani ato pa. So mao na ang ilang gihimo sa Council of Carthage. O kini human sa Council of Carthage ilan ni nga fix 27 ka mga libro sa New Testament dili na ni dugangan, dili na ni kuhaan, mao ni ang ipasapasa na dahil sa mga kasimbahanan. O hangtod miabot sa 1453 nga dito sa gikan sa Byzantine nga empire gidaladit sa Europa pag-abot sa around 1500s nga naana ang printing press na adito gi tigom unya pa panahon sa Renaissance gi tigom pinakauna nga tao nga nagtigom ni ini si Erasmus iyang gikopya iyang gikuha kabalo naman siya asa man tong 27 b o 27 amo ni iyang gi iyang giusa gi, gi usa. unya uban kay naamay kulang lagi kay Unsaot kinopya ra gud din nila kompleto kinsa pa gyud makakopya sa whole New Testament. So mao nga naa silaay mga kulang. Ug mao to gidugang dugang hangtod na nay second edition, third edition, fourth edition nga gi as received text. Unya na pasa hangtod miabot pa sa panahon ni Bezay. O panahon ni Bezay didto mao ang ginabasihan majority sa iyang nga gina nga edition mao na dayon ang gigamit sa King James. In fact, mao na ang ang iya mao fifth edition, edition ni Bize. Uh, Greek New Testament sa 1598 mao na ang gigamit kay ang translation sa King James panahon man sa 1611. So, ni ana nga panahon ato nga makit-an nga ang text nga ilang nga ginagamit, matrace na to gikan sa mga apostoles. What trace na ito, na ito uh, mga apostoles? Sa ito pa, mauni ang insakto, mauni ang gipreservar nga pulong sa Diyos nga na kupya na hatag na pasa hangtod nga ginatigom kinighiusa o maukini diha ang gigamit sa pagtranslate sa King James Version. So, muna nga makaingunta, superior ang iyang text. Superior. Walay lain nga ma kumpara na to kay katong ilang gitawag na to nga uh, Alexandrian text og katong ilang Vaticanus Codex Vaticanus og Codex Sinaiticus kining Codex Vaticanus usakin ni kopya gi preserve dito sa library sa Vatican wala gamita wala gani abrihi wala gani ukba wala gani tuni wala gani kopyaha yun naa naaalid to kining Sinaiticus. This aning Sinaiticus, mo nang lang siya Sinaiticus, kaya dito ni nakuha sa foot, sa tiilan, sa Mount Sinai, na ay usaka monastery dito. O kininga monastery, naa to yung usaka basurahan nga para unta ilang pangsugnod kay Tugnaw kay diha sa gabi panahon sa gabi kay disyerto na init sa adlaw Tugnaw sa gabi eh, mo ni ilang panghaling unya nakitan sa usaka uh, tao nga nangita og mga or, mga text mga original kay panahon lagi adto nga panahon ni atong nga uh, tuiga o atong mga katuigan gusto silang makibalo og asa unsay mga bag-o og makuha nila usab mga karaan nga ma-introduce nila musikat sila nakit an kini so in 1800s na introduce sila og usaka kining mga teksto sa Sinaiticus, Vaticanos, na apay uban mga, Alexand mga Alexandrian texts. Pero kini kinigani mismo, dili magkasinabot. Amot yun nila pag-usa, kini, nga bisan kining duha ka, kining o Vaticanos alone, around 20,000 na ka mga words, dili magkahiusa, di magkasinabot nya mo ilang gigamit. giunsa nila pagkaibalo na sila yung mga ginagamit nga technique nga nakabase sa mga secular sa mga pagtuon sa mga sinulat sa gawas nga dili mao ang pulong sa Ginoo. So mao na nga makaingon ta maulang ni ang superior nga text. Now, ang ikaduha atong gisgutan mao kining gitawag nato nga superior nga translators. Ngano makaingon ta nga superior ang mga translators? Now, na ako makuha din he nga usa ka libro, na kining nga libro kini og defending the king james bible oh dinhi kang Juanish uh Dr. Pastor Dewaite sa the bible for today or sa Dean Borgon society naghisgot dinhi sa mga translators na nako na basahon ni tanan ang mga translators indi daghan kayo na lang ko identify aron atong ma appreciate og ato nga makit-an gud unsa ang pagpreparar giun sa pagpreparar sa Ginoo kini nga mga katawhan nga maoy mahimong translator sa King James dili ni mga alang-alang walay scholar karong panahuna nga pwede na tong mabutang equivalent aning nga mga scholars kani wala imagine kini lang si John Boyce John Boyce kini iyang apilido nga Boys is B O I S na B O I S si John Boyce ah, paminawa lang ninyo siya gitudluan lang sa iyang amahan. Pero he is a genius. Nga naman, he was a genius. Nga man tungod kay five years old pa lang siya. Five years old. Wala sa atong, pang, sa atong pangidaron ka. Wala pa abot o grade one. wa pa abot o grade one. Five years old pa lang siya. He read. Iyan ang gibasa ang Biblia in dili English. Pwede pa siguro English kahit English may ilang pinulungan. Kaya dito man sa England, gibasa ni, sa, ni John Boyce in Hebrew. Hebrew! Now, di na lang tayo maghisgot o ni Kalisod. No? Uh, Agi ko pagtunog Hebrew, hapit, um, dili, ha, hapit yun di kapasar. sa Kalisod. Dili, dili sayon bisag pagbasa palang daan. O sa ka, lingwahe nga uh, Oh, unsa pagtanaw pa lang nato sa bani. Eh. No. Di, man nato sabdan. Pero kini nga bata, Five years old pa. Ginabasa na niya ang whole Bible in Hebrew. Dili ni dili ta mag hatag og pagdaig og tao ang atong i-elevate ang tao. dili ni kay atong makita ani ni dili ni tawhanon nga gasa o pagtuon nga naningkamot kining bata Gawas, sumo ingon ta nga big ni pagtuon mi enroll siya ani mi adto siya ani nga university mi ando siya ani nga eskwelahan nagtuon gud siya ani nga Greek language nagtuon gud siya og Hebrew kamutan, ya anhan ato makita an a ah, paningkamot na sa tao ato pwede nato siyang daygon a ah, baayo gining tawhana pero kini eh, Five years old tilik ka makaingon nga grabig yung tinuunay o nagmemorize o unsay iyang gispend sa iyang kinabuhi para makatunan ni It is the gift of God. Makita na ito ang gasa sa ginoo ni nga bata. Di ba ninyo makitaan? Five years old, makabasa sa Hebrew Bible. Tili ni iyang kaugalingong gahom o kaugalingong ability o kaugalingon nga ka, ka, pagka-bright nga bata. Gasa kini kinisamahan gasa kini sa Dios o nganong gigasahan kini siya exceptional excellent nga bata tungod kay nahimo siyang usa sa mga translators nga gikan sa received text kay didto siya na assign sa pag translate sa New Testament gikan sa received text iyang i-translate into English ug ning usa usa siya sa translators nganong naa kitay King James version karon daghan pa daghan pa magisgota, sunod si Mana o pa nga ma mga translators din he, kulang man ang atong oras pero kini si John Boyce pahinomdom may lang ninyo 5 years old na basa na niyang Bible in Hebrew pag abot niya din he o 6 years old makasulat na siya Hebrew unya niya pag ana, he mastered iya na pong gimaster ang Greek daghan nga mga lingwahe yang gimaster nganuman man nga, nga nakahimo siya ni ini in, dili ni sa usak pagpaningkamot sa tao dili lang tungod kay bright siya kundi dili I believe gigasahan siya sa Ginoo ngano man kay siya pagagamiton o pagatagaan o sa assignment nga mao ang pagtranslate sa pulong sa Dios ah diha na to makita nga ang Ginoo di ay nagauban kanato permanente sa atong makinabuhi o dili siya magpasagad kanato Mo nang miingon siya din sa iyang gisulti sa Matthew 28, 18 to 20. Ingon siya din And Jesus came and spake unto them, saying, All power is given unto me in heaven and in earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them. Kung itudlo, to observe all things whatsoever I have commanded you. Ipasugo o yang isugo ng ipatudlo ang tanan ng mga pulong o mo na nga iyang o gi carefully translate into English kay kung di na to kung, kung ang pagtranslate translate sayok, ang atong matudlo sayop, yop o na gi ingana ang pag-preparo sa ginawa sa mga translators daghan pang ang atong pagisgutan bahin ani dili ni pagpromote promote ka product kun pag pagpromote sa pulong sa Dios magaampo kita Amahan mo nga langit no, nagapasalamat kami ni ining kapunon nga imo kaming gitagaan sa kaygayunan nga maka hibalo o maka uh, kutlo o mga pagtulunan gikan gayud sa imong nga pulong o kami usab na dasig sa pagkahibalo nga ikaw nag-uban ka namo kanunay nag-atiman o nag-andam sa mga pulong nga imong nga ipa nga ihatag ka na mo, og amo sa nga itudlo nga to sa uban salamat o Dios og nagaampo kami nga ikaw magapanalangin sa matag usa karon din hi sikin sa nga naminaw karon nga wala pay pagsalig diha kang Ginoo so Kristo, isip iyang personal nga mangluluwas o Ginoo nagaampo kami nga imong balang spirito mag abre sa iyang nga mga matao kasing-kasing siya nga kung wala siya ay Kristo sa iyang kinabuhi siya dito sa imperno o sa linaw nga kalayo Uh, magpuyo uh, nga dunay ka sakit o nga dunay kagulanan adunay pagantos kay kana mo ang siya magkasalanan, makasalanan kung siya mo dawat kang Ginoo iso Kristo isip iyang personal nga magluluwas o Ginoo aduna siya grasya nga maka hibalo sa saad sa kinabuhi ng way katapusan nga magpuyo ang usa Kristo, ka Kristohanon uban kanimo hangtod sa kangturan busa nagaampo kami nga ikaw magauban ka kanamo karon og sa tanan nga naminaw karon og ikaw Ginoo magatabang kanamo sa ang pagpuyo aron ikaw amo mahimaya og maday kining tanan namong giampo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Kristo, among mangluluwas og Ginoo amen daghang salamat si Jesu Kristo sa Lucas 11:28 mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios, ug nagabantay ni ini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong, ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako may kinabuhi nga walay katapusan o dili pagahukman sa silot kon dili mi agina gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas dos, hangtod sa alas tres, ang takna sa kapunon, ang pulong sa Diyos. Ang Diyos Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin ka ninyo pinaagi sa yang kaluoy o grasya, diha lamang kang Heso Kristo nga atong manuluwas o ginoo. Amen. Ang pulong sa